So sa mosunod nga katuigan, tag 10,000 na kada tuig ang teaching allowance madawat sa mga magtutudlo. Ang laing maayong balita ubos sa balaod, maglaway ang Bureau of Internal Revenue ining dugang allowance sa mga magtutudlo kay tax-free. Exempted ni gikan sa income tax ang teaching allowance na tag 10,000 pesos kada usa sa 800,000 ka mga public school teachers dinhi sa Subo, sa Bohol, sa Negros Oriental, sa Siquijor, sa Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar, Eastern Samar, tibuok Pilipinas. Tanang public school teachers sa tibuok Pilipinas makadawat ining 10,000 pesos nga teaching allowance sugod sa sunod tuig. Karong tuiga 5,000 pesos lang una ang pasiuna nilang madawat na teaching allowance. So daghang salamat sa atong mga sakop sa House o sa Senado. Daghang salamat ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. siyang pagperma ining maong balaudnon. And finally, mapatuma na kay dugay na kaayon ning katuigan sa pakigbisog sa mga magtutudlo nga dili makiangayon nga sila pagastuhon sa school supplies gikinahanglan sa pagpalambo sa kalidad sa edukasyon sa ilang adlaw nga pagpalihok diha sa ilang mga classrooms, pagtudlo, pagmatuto, paggiya, pag-umol sa panghuna-huna sa atong mga bata ang umaabot ng mga haligi sa atong nasod.